Maayong adlaw, San Carlos. Kini ang Vamos News. Sama ko sa aniya kami aron maghatod kaninyo sa mga nagunang balita nga may kalabutan sa programa Ning Kagamhanan. Ako si Janela Secong ug karon sa detalye sa mga balita. NING-PAHIGAYON og public hearings ang sangguniang panlungsod sa lokal kagamhanan sa San Carlos, kabahin sa rebisyon sa bayranan sa tubig, alang sa mga konsumidor sa Barangay Bulwangan, ug ang use rate sa People's Park Infinity Pool ni atong Nobyembre 21 dito sa SP Section Hall. Ipatuman sa syudad ang 18 pesos matag cubic meter sa tubig alang sa 1/2 inch meter size o pagkunhod sa 7 pesos nga balayran gikan sa kasamtangang taripa nga 25 pesos matag cubic meter. Ang Public Works, Engineering, Energy ug Water Works Committee Chair Mark Cui mingon ang pagkunhod tungod sa mas ubos nga gasto sa operating system, dugang niya nga gibaylo sa syudad gikan sa paggamit og fueled engine pumps ngadto sa electric pumps alang sa water system sa naisgutang barangay, busa mius-us ang gasto sa operasyon. Karon, i-change na to og electric pump. So ang cost din naog so muna na na-request ipag-kanaog so muna na ni-propose po ordinance ang SP para ikanaog po ang cost din naog from 25 to 18. Samtang si Tourism Committee Chair Philip Gerard Maisog ang nangulo sa proposal sa rental fee nga 150 pesos matag ulo alang sa kapasidad nga 50 ka tawo alang sa eksklusibong paggamit sa People's Park Infinity Pool matag weekdays gawas sa mga holidays nga matunong sa weekdays, weekends ug holidays. Dugang pa gi-require sa syudad ang publiko sa pagbayad sa kinatibuk ang kantidad nga 7,500 pesos atol sa reservation alang sa eksklusibong paggamit sa pasilidad. Ordinance amending Section 5 of Ordinance Number 10-70 entitled The People's Park Ordinance of 2010 as amended by Ordinance Number 13-24 by providing additional rates for the use of the infinity pool and for other purposes. So Section 1, Section 5 of Ordinance Number 10-70 as amended by Ordinance Number 13-24 is hereby further amended by adding the rental fees on the exclusive use of the infinity swimming pool facilities at People's Park on special occasions. Ang waivable fees magamit kung ang local government unit mogamit sa pool pinaagi sa advance notice of information o approval gikan sa mayor. Sa pagkakaron, 50 pesos lang ang bayranan sa mga bisita alang sa Infinity, kidi og regular pool sa People's Park, walay komento o sugyot nga gipresentar ato sa public hearing sa mga amendment sa duha ka ordinansa, ang Ordinance Number 07-06 kunang Omnibus Ordinance Regulating the Operation of Water Works Systems for the City of San Carlos, Negros, Occidental and its barangays, providing for the rates thereof and for other related purposes. Ug ang Ordinance Number 10-17 kunang the People's Park Ordinance of 2010. Ang gisugyot nga mga ordinansa ipost sa mga bulletin board sa City Hall ug sa mga lugar nga makita sa dili pa ipatuman ang mga bag-ong konsumo sa tubig ug infinity pool rates. Ang sangguniang panlungsod kon SP sa kagamhanan sa dakbayan sa San Carlos ni pahigayon og public hearing sa gisugyot nga pag-amendar sa Ordinance Number 17-60 o Revenue Code of San Carlos City, Negros Occidental ni atong Nobyembre 24 dito sa SP Section Hall. Ang gikasabutan nga 5% nga aumento sa buhi sa negosyo, 50% ng pagsaka sa tubig tungod sa taas nga gasto sa operasyon, 12 pesos matag metro kubiko ngadto sa 18 pesos. Ug ubos sa 5% nga aumento sa PRC License Professional Fees ipatuman karong Enero 2, 2024. Dugang pa ang mga bayranan sa kwarto, paggamit sa ambulansya, minor surgical procedures, dental services, wound dressing, medical fees, ug paggamit sa operating room sa City Hospital, mosaka usab. Si SP Chairman sa Committee on Finance, Budget and Appropriation, Mark Cui, nga mao'y nangulo sa public hearing, nagkanayon nga ang mga amendments sa Revenue Code, kinahanglan matag 5 ka tuig, ug ang katapusang giaprobahan nga amendments niadto pang 2017.
Gitumbok ni Kwe nga ang tanang pagtaas gamay ra ilabi na sa water rate. Siya ni Duga nga ang syudad wala pa magpahamtang ug usbaw sa buhi sa miaging tuig aron matabangan ang mga negosyo nga makasagubang sa ilang mga alkanse tungod sa pandemya. Ang negosyo ani natin ito sa 5 years, no? Muna need yun na ito i-represent karon ang comparison sa 2017 kung ang propose na ito ng mga rates karon, no? Kay sa among committee of the whole sa SB increase yun tatanan, no? Kay 5 years ago o karon lahi naman yun, no? So ang natuwa na lang ani is natin mga question or mga suggestion sa ato mga rates na decrease muna ni ang venue na ito karon, no? Gilusad sa Cabagtasan Tribal Council kon CTC sa San Carlos City ang proyekto kauban ang San Carlos City Heritage Culture and the Arts Council ni adtong Nobyembre 24 dito sa City Mayor's Office. Tumong sa capacity building and formulation of local guidelines of cultural communities nga proyekto ang pagdokumento sa tradisyonal nga pagdumala sa mga indigenous people kon IPs sa South Negros. Si National Commission for Culture and the Arts kon NCCA Representative Pablito Gonzalez mingon nga ang proyekto gipondohan sa NCCA og 250,000 pesos nga maghatag sa 30 ka miyembro sa CTC ug 5 kaadlaw nga capacity building course aron matabangan sila sa paghimo og framework sa lokal nga mga palisiya o mga giya nga haom sa ilang komunidad. Gipadayag ni CTC Chairperson Leonisa Impil ang iyang paglaom sa kalampusan sa proyekto diya sa paghimo og legal nga dokumento nga mo preserba sa ilang mga tradisyon ug nagpasalamat usab siya kang Mayor Nato Gustilo sa iyang hingpit nga suporta. About sa launching sa project capability building and formulation of policies and guidelines, cultural guidelines sa Cabagtasan Tribal Council. So, very fruitful ang launching. Ay daghan kay gi-promise si Mayor na mga project para sa Cabagtasan Tribal Council, no? So na yung renovation sa tribal hall, then ang full support niya sa among community. So nagpasalamat ni dako ni Mayor ni Dr. Ponpirada sa suporta. Gihimug-atan usab sa SCCH-CAC, pinanguluhan ni Dr. Archiles Ponferrada ang pasalig ni ini diha sa pagsuporta sa pagtabang sa pagpreserba sa kultura sa IPs, lakip na ang ilang arts and crafts tungod kay kini mahinungdanon sa culture heritage sa syudad. To help the indigenous people of Cabagtasan, we know for a fact that we still have an indigenous people, the Tribal Council of Cabagtasan. So, they are part of our city, helping them to be identified, the formulation of the policies and guidelines is needed for their identification and identity as a tribal council. And also, one of the aim here is to preserve the traditions that they still have. One of those is their art and crafts. Gisaad ni Mayor Gustilo ang iyang suporta alang sa infrastructure development alang sa IPs, sama sa pagtukod og eskwelahan sa kasamtangang tradisyon ug sa paggahin og budget alang sa ilang tradisyonal nga mga costume. Kini nga proyekto usa ka mahinungdanong lakang padulong sa pagpreserbar ug pagsaulog sa mahinungdanong kultura sa mga IPs sa South Negros, ilabi na sa San Carlos City. Dito usab si City Environment and Natural Resources Officer Engineer Loreto Sanchez atol sa paglusad sa proyekto. Sa gupon sa syudad, ang bag-ong schedule sa fair market values alang sa residential ug industrial nga mga yuta ug tanang klasifikasyon sa mga building sa San Carlos City sa tuig 2025. Ang sangguniang panglungsod kun SP
Pinanguluhan ni Vice Mayor Christopher Paul Carmona ni pahigayon og public hearing sa bag-ong schedule sa fair market values alang sa 2023 General Revision nitong Nobyembre 21 sa hapon dito sa SP Session Hall. Gipresentar ni SP Chairman sa Committee on Finance, Budget and Appropriation Mark Way ang gisugyot nga kinatibuk ang rebisyon samtang gipasabot ni City Assessor James Silva ang mga kausaban. Property assessment for different classes of real property located at San Carlos City. So mga inundun ko, mga 2018, nakapon na-assess mga 4,000. Karon kanang nila napitan, ano yung mga palit yung doon nila na nakanata sa mga 14, 15, 18,000 per square. So dapat i-upgrade din na ito ang katuang market value, no? Matod ni Silva nga ang mga bag-ong schedule sa mga values magdepende sa lokasyon o klasifikasyon sa mga propiedad sa residential lands samtang walay mga kausaban nga gihimo alang sa commercial ug agricultural. May pasalig nga gamay ra kaayo ang bag-ong kausaban ug dili bugat alang sa mga magbubuhis. Dugang ni Silva nga ilang gibase ang mga kantidad sa sales transaction gikan 2019 hangtod 2022 alang sa kinatibok ang rebisyon ug ang City Assessor's Office magpadala og notice of assessment ngadto sa mga magbubuhis sa dili pa ang pagpatuman. So na ang revise ni status ko ang commercial, then revise ni sa residential. Ang next revision ato is 2018. So, ang residential na mo, is status ko na mo. So, ang value naman sa ato ang residential is 2014 pa actually. Ang commercial is 2018. So, karon na revision is 2023. We are proposing na ang residential lands, buildings, among i-revise. Kaya ang value niya, daan na kayo, 9 years ako na. Ang commercial is status ko na mo karon. So, ang i-revise ang proposal karon is residential lands, buildings, either residential or commercial, and industrial lands. So, we have proposed values na for the 2023 General Revision. Giyawag usab niya ang publiko sa tukma nga panahon nga pagbayad sa buhis tungod kay ang katunga niini mapunta sa Special Education Fund kun SEF nga gigamit alang sa bisan unsang pagpaayo sa mga eskwelahan sa syudad. All taxpayer, the increase of the effect of this 2023 revision is gamay ra jud kayo. So kung if updated ta sa perming bayad ug buhis, wala ra na siya ang increase. Dayon makatabang jud ta sa atong sa example sa SAF nga sa schools man na siya sa Special Education Fund nga nasa share ana half of your taxes will go to the SAF. It's called Special Education Fund. Example gabayad kag 100 ang 50 na diretso jud na sa schools. Ini improvement sa schools lang gamiton ilaha jud na ang atong katunga gamit ang share anang katunga bahinon sa syudad ug sa barangay. Ang barangay makakuha gyapon sa real property tax which is 30% of the HAP. Ang katapusan nga General Revision alang sa residential gihimo niadtong 2014. Sugod sa Oktubre 31 ning tuiga, ang San Carlos City adunay gibana-bana nga 180 million pesos nga koleksyon sa kita sa buhis sa real property kumpara sa 145 million pesos sa miaging tuig. Ang ipalikon nga tax mapping sa City Assessor's Office adunay dakong papel sa pag-usbaw. Nakikita ang mga representante sa Armed Forces of the Philippines kun AFP, Philippine National Police kun PNP, Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kun OPAPRU, ug Kapatiran Incorporated kan San Carlos City Mayor Napo GUSTILO ing atong Nobyembre 22. Ang grupo gilangkuban nila ni AFP Peace and Development Office Assistant Chief Captain Ferdinand Boscato PN, Lieutenant Colonel Eric Colvera PA, CNNP Support Division Chief, Police Major Fredelin Francisco sa PNP, Peace Process and Development Center, 79th IB Commander Lieutenant Colonel Arnel Calawagan sa Philippine Army, Kapatiran Chair Veronica Tabara, Peace Program Officer, Provincial Coordinator Jason Encenares, ug Project Development Officer 2, Nelson Marie Vidasto sa OPAPRU, ug mga representante sa Department of Social Welfare and Development 6, nga niabot kauban nila ni San Carlos Chief of Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Jr., Pamana Focal Person, Engineer Debet Soralta,
ug City Planning and Development Coordinator's Office kun CPDCO staff. Matod ni Encinares nga ilang gipahibalo ang mayor kalabot sa gihimo nilang security assessment sa 33 kaaktibong miyembro sa Community Defense Unit kun CDU sa sitio ng Barangay Bagonbon nga magsugod na isip miyembro sa Citizen Armed Force Geographical Unit kun CAFGU ubo sa AFP. Matod niya nga kabahin sa assessment mao pagsusi sa socio-economic aspect sa CDU aron ang DSWD makahatag og tukmang livelihood projects alang kanila. Gipaambit usab sa grupo ngadto sa mayor ang road project sa maong lugar sa 2024 ug pagpahigayon sa pamana evaluation sa Peace and Development Community sa Barangay Bagonbon. Sa laing bahin, mainitong giabi-abi ni Mayor Gustilo ang mga bisita ug mipasalig nga tubagon ang mga panginahanglan sa mga sakop sa CDU. Gipaambit usab niya nga ang programa sa syudad ug ang mga kalumbuan nga nahimo sa mga katuigan ngadto sa mga bisita. Dito usab atol sa pagbisita sila si CPDC Engineer Magnolia Antonio ug kani sangguniang panlungsod member Clinton Sueto. Ang mga representante sa San Carlos City Site Coordinating Team con SCT ug Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity con OPAPRU mihimo og site validation sa gisugyot nga 4-kilometer road con Kating gikan sa sitio Pagbatangan hangtod sa sitio Nangka, Barangay Bagonbon niadtong Nobyembre 24. Ang maong proyekto gipunduhan sa OPAPRU pinaagi sa payapa at masaganang pamayanan kun pamana program. Si Pamana Project Development Officer Kenneth de la Cruz nagkanayon nga kung maaprubahan ang 60 million pesos nga proyekto karong Disyembre, ang nasyonal nga kagamhanan pinaagi sa General Appropriation Act on GAA FY 2024 mapatuman sa proyekto sa unang quarter sa 2024. Matod ni De La Cruz, nga gipatuman na sa pamana ang pagkongreto sa 3 kilometer nga dalan sa sitio Nangka ubos sa 2017 budget. LGU proposed project proposed road concreting in Barangay Bagonbon. This was proposed in FY 2024 pamana. Nag-aantay pa tayo ng approval from the national. This target of implementation, if approved, will be first quarter of 2024. Si Kapatiran Vice Chairman Godofredo Bayog-Ang mingon nga ang nasudnon og lokal nga kagamhanan ihatag og livelihood programs o projects alang sa mga benepisyaryo sama sa rice mill construction nga nagkantidad og 500 pesos sa 2017 og 300,000 pesos alang sa ilang rice retailing business sa 2022, drying pavement ug covered court. Iyang gipasalamatan ang kagamhanan sa pagsalig niini atol sa pagpirma sa Peace Treaty nga mao ang paghatag og kalambuan sa ilang lugar. Sa karon may nagligad na nga 500 meters kung kilometro. Ang katong nasyonal to sa UPAP, no? Ang katong 3 kilometers. 3 kilometers. Nga gikan sa Barangay Bagonbon. Bottom sa sitio Katugisan. Amo nang sa unang implementation sa UPAP sa diyang target nga kapuyon. Bali hindi man nila magulpe pero may partial na unang bukso sa implementation 40 ka balay ang ila i-construct. Human sa Pamana Site Project Validation sa Barangay Bagonbon, ipadayon ng grupo sa Carmel's Inn and Restaurant o gipahigayon ng regular ng Badang Tigo. Giisgutan ni Pamana Focal Person Engineer Debet Suralta sa City Planning and Development Coordinator's Office ang nahuman ng kahintang sa nagpadayong mga proyekto sama sa level water system, public cemetery, covered court, skills training sa pinya, meat processing, swine and goat dispersal o cattle raising. Ang mga benepisyaryo sa programa mao ang mass supporters na nibalik na sa sabakan sa gobyerno. Ang lokal kagamhanan sa San Carlos, pinaagi sa San Carlos City Anti-Drug Abuse Council kon SCADA, ning pahigayon sa ilang ikapito nga random drug testing ni atong Nobyembre 23 dito sa CDRRMO Operation Center. Adunay kinatibukan nga 98 ka mga empleyado, lakip ang mga na-assign sa ilang satellite offices ang gidrug test. Si SCADAC Secretariat Annalisa Macaraya niingon nga ang mga empleyado sa CDRRMO gidrug test matag tuig aron masiguro nga drug-free ang ilang trabahoan.
Dugang ni makaraya nga ang job order employees otomatikong matangtang sa trabaho kung sila magpositibo, ang mga regular nga empleyado pahibaw-on pinaagi sa sulat ug mopailam sa disciplinary actions depende sa resulta sa Drug Dependency Examination o DDE ubos sa guidelines sa Civil Service Commission. Sa ikamalusot, kung makaikyas man siguro karon tuiga, masakpan na yun. May naaman tayo mga subjects na positive karon na previously wala man sila na positive. So, mo na siya, actually mo na siya ang rason na nag-conduct a grad of blood test to ensure kay kung wala na to sila nagakpan last year, nagakpan na to sila. Si CDRRM Officer Joe Recalex Alingasa Jr. ningon nga kanunay niyang gipahinumduman ang mga empleyado ubos sa iyang pagdumala sa ilang tulubagon sa higayon nga malambigit sila sa paggamit sa illegal nga drogas. Ang mga buhatan nga nipaubos sa drug testing karong tuiga mao ang Business Permit and Licensing Office, City Engineering Office nga nadistino sa Motor Pool, Information Technology and Computer Services Office, Traffic Management Authority, People's Park Management Office, Sports Office, Public Market and Slaughterhouse Department, City Waterworks Department ug City Environment Management Office. Ang mga miyembro sa San Carlos Milling Company Incorporated Homeowners Association gi-assess ni atong Nobyembre 22 dito sa Metroville, Barangay Palampas. Ang 40 ka miyembro sa SEMCI-HOA mao ang mga partisipante sa Meat Processing Livelihood Skills Training niadtong Hulyo 6 ning tuiga o gi-assess ni Project Development Officer 2 Denise Angela Jose sa Technology and Livelihood Development Center kung TLDC Negros Occidental ug Habitat for Humanity Philippines kung HFHP Community Development Interior Hubert 5 pinaagi sa written test. Si 5 niingon nga ang mga resulta sa assessment una hipos nga impormasyon importante sa pag-customize sa programa nga muhaom sa panginabuhian sa mga partisipante. Siya nang hinaot nga ang mga partisipante sa nasangpit nga pagbansay-bansay mo gamit sa ilang mga nakatunan aron makamugna og panginabuhian alang sa ilang pamilya. So we are here to support our homeowners associations. People are now living here in San Carlos in our site. So just recently we had this evaluation program conducted by the TLDC, province of Negros. So the purpose is basically to do an evaluation. So last July they did a program on skills training on meat processing and vegetable processing. So the goal was hopefully to capacitate or give the homeowners assistance for livelihood. So they gave them training on meat processing and vegetable processing so that they can, on their own volition, perhaps start their own business and utilize the skills that they've used to help with their income. Nitambong atol sa assessment sila si TLDC staff Johanna Calgando, Marichelle Chavez, SEMCI-HOA Secretary, o Board of Director Marlon Maglayon, o Board of Director Catherine Paril, o Carlito Brosse Jr. sa San Carlos City Integrated Housing con SCCIHA. Ang Provincial Government sa Negros Occidental o Provincial Council for Women con PCW nagsaulog sa Safe Space Day ug gisugdan ang tinuig nga 18th Day Campaign to End Violence Against Women con EVAW niadtong Nobyembre 24 sa Ayala Capital Central Event Center, Bacolod City. Ang maong kalihukan gisalmutan sa lain-laing asosasyon sa kababayen-an gikan sa mga syudad ug munisipalidad sa Negros Occidental. Si Chair of the Sangguniang Panlungsod Committee on Women, Rita Gaduslao, WCPD Police Captain Wilma Silva, Philosophy Doctor sa Development Management, Dr. Wena Tupas, ug Diplomat Philippine Board of Psychiatric, Dr. May Linda Ruiz de Lozuriaga, naghisgot kabayan sa Provincial Safe Spaces Day, pagpugon sa VAWC, Best Practices, mga paagi sa pagpaligon sa pagpatuman sa RA 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, Impacts of VAW ug VAW in Charge. Sa Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, niingon nga ang Safe Space Day ubos sa Provincial Ordinance 009-2023 subay sa mga inisyatiba sa pag-localize sa Republic Act 11313 o nailhan nga Safe Space Act nga nagpasabot sa usa ka pasalig sa pagmugna
ug usa ka palibot nga walay diskriminasyon diin ang matag individual bisan unsa pa nga gender mahimong mulambo. Dugang pa nga aron mahimo kini nga posible, ang sulundon kinahanglan himuon nga konkretong aksyon. Ang chair sa Sangguniang Panlusod Committee sa Women nga si Rita Gazuslao nihatag ug ipasugdahan ang importansya sa Safe Space Act nga naghatag og legal nga framework nga nagpasiyugda sa inclusivity ug nanalipod sa mga individual gikan sa diskriminasyon. Dugang niya nga kini usab instrumento sa pagsukol sa mga sistematikong issue o mga biases nga anaa gihapon karong panahona. Ang presidente sa League of Municipality ug Municipality Mayor sa Pulo Pandan, Miguel Antonio Peña, presidente sa Local Lady Legislator League, Negros Occidental Chapter, Munisipalidad sa Kawayan Vice Mayor Analisa Tabuhara Soriano, ug Executive Assistant sa Bacolod City Mayor Rodel Parcon, nagpakita usab og suporta sa pagpalig-on sa pagpatuman sa Safe Space Act. Si PCW Chairperson Attorney Andrea C. nipaambit nga ang tumong sa 18th day campaign sa EVAW ang pagkailap sa impormasyon, may tungod sa mga update sa status sa VAW, pagtigom og suporta sa publiko, pagsulbat sa tanang matang sa VAW, ug pagpalig-on sa tumong sa gobyerno sa pagpanalipod sa human rights. Ang mga partisipante sa San Carlos City naglakip sa San Carlos Children and Women's Affairs Association Incorporated, City Social Welfare and Development Office, Local Philippine National Police, Women and Children Protection Desk, ug San Carlos City Hospital. Ang Public Employment Service Office kon PESO sa San Carlos City, uban sa Department of Labor and Employment Condole, NING-PAHIGAYON og job fair dito sa City Auditorium ni atong Nobyembre 23. 11 ka ahensya ug establishmento sama sa Global Dominion Financial Incorporated, Motorstar MSS Cycle Trading, Negros Grace Pharmacy, RMA Manpower ug Consultancy Services, Toyota Negros Occidental ug Empire One nga gihatag dugang sa mga trabahante ang nisalmot sa maong fair. Si PESO Manager Mariel Aviner niingon nga 13 ang na-hired on the spot kon HOTS sa 165 ka mga individual nga mi-apply sa mga bakanting trabaho. Nagpasalamat siya sa mga ahensya ug establishmento sa Dole Regional ug Provincial Offices. Gitumbok ni Aviner nga pipila lang ang mi-apply sa maong job fair kung itandi niya itong miaging Hulyo tungod kay alang lamang kini sa mga lokal nga kumpanya ug walay mga kumpanya nga nagtanyag og trabaho gawas sa nasod ang giimbita. Wala na ito ni ka-job fair no, kung isa itong nakakuhan pag July, hopefully, hindi ka naamurod, hopefully makasulod mo sa ato ang mga employers na hard. Okay, thank you all and hopefully, anyway, annual naman yan itong job fair, so next year we will also have a job fair na po for opportunity sa mga nagpamitaan ng kubra. No? Thank you all for coming at ang mga job seekers and good luck ninyo. Sa laing bahin, gipasalamatan ni Office for Human Resource Management Head, Attorney Maria Chat Cordero, ang partner agencies o mga partisipanteng kumpanya sa paghatag og kahigayunan sa mga kabatan-unan, estudyante o mga batan-ong profesional nga makatrabaho pinaagi sa maong kalihukan. To our PESO, because this will give opportunities to our youth, our students, our young professionals for employment. This is an opportunity for them to meet not just one but multiple employers and at one time. And some even get immediate response and get hired on the spot. No? Si Dole Negros Occidental Field Office Head Carmela Abilyar nagkanayon nga ang ilang ahensya kanunay nga mosuporta sa mga programa sa PESO nga naghatag og trabaho sa mga walay trabaho, lakip na ang Special Program for Employment of Students kung SPES ug Jobstart. Dugang niya nga ang job fair mao itulay tali sa Dole, PESO ug mga ahensya sa paghatag og trabaho sa mga nangita. Kami sa Department of Labor and Employment kauban sa atong probinsya Public Employment Service Office. Lagi-lagi kami nagasuporta sa atong lihok na magpangita, mapangitaan sa mga trabaho. Kini, usa sa mga programa namon ang job fair, kauban sa Jobstart, SPES, or tinatawag nato
summer job. Napon may government internship program. Inikabahin lang sa programa sa Department of Labor and Employment sa pag-facilitate sa employment. Dito usab si Regional PESO Focal Person nga si Erin Lim sa maong kalihukan. Kapin sa 60 ka miyembro sa Community Training and Employment Coordinators kung CTEC o mga miyembro sa PESO Managers, Association of Negros Occidental kung PESO Mano ang mipahigayon sa ilang regular quarterly meeting dinhi sa San Carlos City ni atong Nobyembre 23 dito sa Liga Conference Room SEC Multipurpose Hall. Ang maong mga panagtigong, gipahigayon pinaagi sa tabang sa Technical Skills and Training Development Authority kung TESDA ug sa Public Employment Services Office kung PESO, San Carlos. Ang CTEC Association Executive Vice Mayor Carmeli Bantog Zayco miingon nga ang ilang agenda nakatutok sa pag-update ug pag-finalize sa Constitution ug bylaws isip pagpangandam sa rehistro sa Securities and Exchange Commission. Actually, the CTEC Association has regular quarterly meetings on the scheduled quarterly meetings. So may updates lang and then we're finalizing on our bylaws. We mentioned that sa 2024, lahat ng senior high will have to do assessments on things that we have to do for the 2024. Samtang si TESDA Region 6 Director Florencio Sunico, niingon nga ang tanang senior high school graduates mupailam sa TESDA accreditation sa tuig 2024 aron sila makabaton og pruweba nga sila ang ayan nga manarbaho dinhi ug sa gawas sa nasud. Ang TESDA Provincial Director sa Negros Occidental, Ninya Connie Dodd, PESO Manager Mariel Avenir, mitambong usab sa maong panagtigong. Sila si Sunico ug Dodd, kinsa mihatag og kortesiya ka Mayor Nato Gustilo, may bisita usab sa City Hall Annex Building ug CDRRM Command Center. Sa laing bahin sa gipahigayong panagtigom sa PESO Mano members, gisgutan nila ang kabahin sa year-end performance assessment report sa mga serbisyo sa panarbaho, sama ang job fair o career coaching, pagpangandam sa Labor Employment Development Plan sa matag local government unit, pag-andam sa 2023 Employment Action Plan, Department of Migrant Workers Updates, mga responsibilidad sa PESO, labor market analyst gikan sa first hangtod third quarter, ug first aid training. Si San Carlos City PESO Manager Mariel Avenir, nagkanayon nga ila usab nga gituki ang SEC registration sa ilang organisasyon ug ang mga programa nga ipatuman sunod tuig alang sa dungan nga trabaho tali sa mga sakop sa PESO. PESO managers sa Negros Occidental, and usually ginatakol ng is number one is ang registration sa organization, sa association, ay number two is ang mga programs na implement later na po for next year. Nagpasalamat usab si Negros Occidental PESO Manager Dr. Sharon Juanse, Philosophy Doctor kang Mayor Nato Gustilo sa iyang padayon nga suporta sa PESO Mano ug Avenir sa pagsuporta usab sa tibuok organisasyon ug sa Department of Labor and Employment. Dugang niya nga padayon sila nga magtrabaho para sa paghatag sa mga maayo ug di kalidad nga mga trabaho alang sa pag-asenso sa Negros Occidental. Pero kami diri sa PESO, mga Public Employment Service Office Managers, isa sa agenda nga gidiscuss namon are of course the year-end report, employment-related report, and also the concerns of the DMW or the Department of Migrant Workers, which is amo ni siyang agency nga partner gid sang Department of Labor and Employment sa paghatag suporta sa aton nga mga OFW workers or migrant workers overseas. And we also discuss our preparation for the next year activities. Ang bagong Assistant Jail Warden sa San Carlos City District Jail kon SCCDJ nga si Inspector Jose Roberto Mapa may bisita kang San Carlos City Mayor Nato Gustilo niadtong Nobyembre 21 dito sa City Mayor's Office. Si Mapa na destino sa SCCDJ niadtong 2018 ug Metro Bacolod District Jail kaniadto ug karon. Nibalik na usab siya sa dakbayan isip Assistant Jail Warden sugod niadtong Oktubre 16 ning tuiga. Ang 50 anyos nga si Mapa mo'y mihulit kang Senior Jail Officer Danny Goboli, kinsa mao na ang Chief Admin o Operation sa San Carlos City District Jail karon.
Si Mapa miingon nga tungod kay ang pasilidad gipauswag na, siya naghinam-hinam nga makapangita og lain pang alternatibong panginabuhian alang sa mga PDL dugang sa handicraft making. Gipasalamatan usab niya si Mayor Gustilo, mga kauban sa BJMP Regional Office 6 ug ang SCCDJ pinanguluhan ni Jail Chief Inspector Felix Ariana sa pag-abi-abi kaniya. Tuloy karon improving naman ang ato ang jail. So ngita pa tang mga alternatives, mga modification to mas mag-improve ang San Carlos City District Jail. So daghan ta din mga livelihood programs para sa PDL. So saan parol rin? Hintamong atol sa pagbisita, si Jail Officer 2 Joe Venterante o BJMP trainees, Jail Officer 1 Daniel Rafael, Peter Jen Repe ug Alvin Rosales. Giyatagan usab sa grupo ug parol si Mayor Gustilo. Gipasugdahan sa San Carlos City ang ipaabot nga first Pita Flores Music Fest Aftermath, usa ka musical event ka nagpakita sa mga talento sa mga lokal nga banda ni atong Nobyembre 26 dito sa Rizal Square Public Plaza. Gipasugdahan kini sa Local Government Unit kon LGU San Carlos sa pakigtambayayon sa Musician United San Carlos kon Misaka ug Black Box Production. Ang line-up sa mga performers nagpakita sa nagkalain-laing mga talent, lakip sa mga banda maong local bands, Atomic Banakon, 7-Foot Frame, Tyrants, Patable, Made in SEC, Undercover Junior, Undercover, CLFRNye, 6127 Records, T269, Clubs ug RW. Ang matag banda midani sa mga milantaw sa tibok gabi ipinaagi sa ilang nagkanindot nga pagtukar. Si Joseph John Lobaton, acting president sa Misaka, ipadayag nga ang nag-unang tumong sa mong kalihukan mo ang paghatag og plataporma sa mga lokal nga talento nga mopasundayog og para sa taga San Carlos nga masinati ang mga banda sulod sa komunidad. Giisgutan usab niya nga gidayeg ni City Mayor Nato Gustilo ang mga lokal nga banda sa ilang performance atol sa pagsaulog sa Charter Day ni atong Hulyo nga nagpasiyugda sa kaminong danon sa pag-ila sa pagsuporta sa ilang talento. Ang San Carlos, kaniadto pa, daghan na kining mga local talents, especially sa music. Young talents nga ang ilahang capacity sa music nga ma-compete po sa lain nga mga level ba. Walang kabonay, walang balin nato. Kunya, kini dugay na ni, way back ang pinakabatanon ng mga music, local music scene sa una is way back mga 1992. Tabanan sa itong mga local talents, ga-play na ni sila og kanang mga establishments, especially aning mga sa atong food industry na to, mga restaurants. No, daghang mga kananan dire karon nga gina-hire nila atong mga local talents to play, no? So dili lang na sa ingon nga sa ilahang ginapagawas nga ilahang mga skills nila magtukar ga-earn pud sila at the same time. Gidasig pa ni Lobaton nga ang lokal nga banda nga ipakita ang ilang orihinal nga komposisyon ug nagpahayag sa ilang paglaom nga suportahan sila sa komunidad. Gipasalamatan niya si Mayor Gustilo sa mga kanunayon nga pagmugna ug mga oportunidad alang sa lokal nga talento nga molambo. Sa laing bahin, ang tanan nga mga banda naghiusa aron ipasundayag ang iconic nga kanta ni Bob Marley nga One Love, kini nagtumong sa pagdasig sa kalinaw, paglaom, gugma ug panaghiusa alang sa mga tawo. Ang San Carlos City Hospital gideklarar nga usa sa mga runner-up sa gulayan sa Hospital Liso Kabuhi Co Entry Community Category ug nakadawat og certificate og 5,000 pesos. Ang mga awardees gideklarar atol sa pagsugod sa tinuig nga 18-day campaign to end violence against women kun EVAW ni atong Nobyembre 25 sa Ayala Capital Central Event Center, Bacolod City. Para sa community group category, ang Barangay Kalipi Organization sa La Carlota City mo'y nakakuha sa first place. Gisundan sa Barangay Abuanan Kalipi Association of Bago City nga mo'y second place ug Bahay Kubo Group Garden sa Kabangkalan City isip third place. Para sa individual family category, ang Rosa Bayoneta and Family sa La Carlota City nahimutang sa first place,
Gisundan sa ang utanan sa Pamilya Bena sa Barangay Bulad, Munisipalidad sa Isabela, isip 2nd place, ug Pinakbet Backyard Garden, Barangay Urong, Cabangcalan City, isip 3rd place. Ang mga mananaog sa community group category nakadawat og certificates o cash prizes, 30,000 pesos sa first place, 20,000 pesos sa second place, 10,000 pesos sa third place, ug 5,000 pesos sa runner-up. Alang sa family individual category, ang mga mananaog nakadawat og certificate o cash prizes, 15,000 pesos alang sa first place, 10,000 pesos sa second place, 5,000 pesos sa third place, ug 3,000 pesos sa runner-up. Si Sangguni ang Panglungsod Committee on Women, Rita Gatoslao, o Provincial Council for Women Chairperson Attorney Andrea C. mo'y nangulo sa awarding ceremony. Gisusi sa Department of Social Welfare and Development kundi DSWD sa probinsya sa Negros Occidental ang Office of Senior Citizen Affairs kon OSCA alang sa search for the best supporting local government unit kon LG OSCA head ug Federation of Senior Citizen Association of the Philippines niadtong Nobyembre 21. Ang mga evaluator naglakip sa Department of the Interior, ang local government kundi LG Local Government Operation Officer, Bel Regine Ann Chavez, ug Provincial Social Welfare Officer 2, Runisa Lutaw, nga adunay mga indicators nga gilangkuban alang sa best supporting LGUs, ilang gisusi ang establishmento, resources, polisiya, mga plano, budget ug mga accomplishments, samtang alang sa search for OSCA head ug FS CAP, ang mga evaluators nag-assess sa appointment, background information, achievements ug accomplishments. Matod pa ni Chavez nga gitumong sa moong evaluasyon ang pagsusi sa mga LGUs kung compliant ba sila sa Batas Pambansa bilang 344 o ang Act on Enhancing the Mobility of Disabled Persons by requiring certain buildings, institutions, establishments, and public utilities to install facilities and other devices. Ug ang Expanded Social Citizen Act, Republic Act 9994. Dugang pa niya ang makadabang usab kini sa ubang mga LGUs nga mapauswag ang ilang mga serbisyo ug makatuman sa moong mga mandato. The objective of the search is not just to select the best LGUs, but also to help other LGUs improve and comply with the mandate. Makita ninyo sa BP 344 and RA 9994, which we highlight actually the selection of our OSCA head, the manner of selection from the recommendation of the General Assembly to the appointment of the mayor as well as the compensation. Actually, the compensation is salary grade 10, but not all LGUs are able to meet it since gamayra ang ilang NPA. So, we make sure na compensated man si OSCA head so that he or she can actually do her job or his job as expected. Si OSCA head Roberto Mercado, ningon nga nalipay sila sa pagpakita sa mga evaluator sa ilang trabaho sa pagserbisyo sa mga senior citizen. Gipasalamatan usab niya si San Carlos City Mayor Nato Gustilo sa kanunay nga pagsuporta sa mga panginahanglanon sa mga senior. Uban City sa municipality mo the best mo sa San Carlos sa paminaw kay nakalibot man ko dito. So di lang ta manghambog, so ang maningkabo sa mga at least ipakita na mo ang among kaayo kung giunsa na mong mga tigulang mo gina dili ta kapuan na kay naamo ta blood grills pagtukod sa bagong building na ihatag sa mayor dito na to perfect ang ilang pangutana. Sa laing bahin ang mga mananaog sa nasangpin nga search makadawat og ganting salapi ato sa awarding sa umaabot nga Disyembre 7 ning tuiga sa Nature's Village, Bacolod City. Mitambong usab atol sa evaluation sila si FSK President Vidal Bordahe Jr., Administrative Officer 3 Almer Artiliaga ug ubang mga kawani sa OSCA. Alokan kagamhanan sa San Carlos City, pinaagi sa City Sports Office, NING-PAHIGAYON gihapon sa nagkalain-laing sports activities, subay sa Pinta Flores Festival gikan sa Nobyembre 25 hangtod 27. Ang sporting games nga gipahigayon dito sa City Auditorium naglakip sa table tennis nga adunay upat ka kategorya sama sa under 10, under 12,
Under 18 boys ug girls category ug open men's ug women's category, di na mga partisipante gikan sa San Carlos City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Iloilo Chawi Sports Team, Sigma Capiz Pututan, UNOR, Mangkas Cleaner sa La Carlota, Sweet Caroline sa Cadiz City, Bangkirohan of Cadiz City, La Castellana, Himamaylan, Kabangkalan City, Maaw, Pulupandan, Tuboso, Calatrava, Canlaon City, Gihulngan City ug Dumaguete City. Test our skills and know our own capabilities in the realm of sport, especially table tennis. Table tennis, or popularly known as ping pong, is one sport that strives to promote an individual's development. It is one sport that improves and develops physical fitness. Sa futsal tournament, 16 ka teams ang nagtigi alang sa elimination round nga gilangkuban sa under 17 girls and men's open categories nga gipahigayon dito sa Barangay 4. Samtang gipahigayon usab ang Taekwondo Championship event ang gipahigayon dito sa Barangay 1 Covered Court nga gisalmutan sa 65 ka mga manunula sa nagalain-laing mga kategorya. Gipanguluhan ni City Vice Mayor Christopher Paul Carmona ug Sports Office in Charge Jesus Facundo Combate Jr. ang pagbukas sa maong mga kalihukan. Ang City Sports Office gipasidunggan ang mga mananaog sa duha ka torneo nga table tennis ug futsal tournament niadtong Nobyembre 26 hangtod 27 tuiga. Ang mosunod mo mga mananaog sa moong torneo sumala sa lain-laing mga kategorya. U10 Boys Champion Hamet Baynosa, First Runner-Up MJ Malunes, Second Runner-Up Michael Palabrica. U12 Boys Champion Samuel Agudo, First Runner-Up Macdaniel Dida, Second Runner-Up Kevin Espinace. U18 Boys Champion Dirk Atilano, First Runner-Up Stefan Magalona, Second Runner-Up Roan Vasquez. Sa Open Men's, Champion Roan Vasquez, First Runner-Up Carlo Piala, Second Runner-Up Dirk Atilano. U10 Girls, Champion Kian Smallman, First Runner-Up Marian Yap, Second Runner-Up Jana Celine Saison. U12 Girls, Champion Denise Shabok, First Runner-Up Kian Smallman, Second Runner-Up Marian Yap. U18 Girls Champion Feby Magalona, First Runner-Up Kini Hokson, Second Runner-Up Christine Ong. Sa Open Women's, Champion Feya Argelies, First Runner-Up Mika Tanate, Second Runner-Up Gwen Gaviola. Sa laing bahin, ang MB Balbakwa FC mao'y kampiyon sa Men's Open category nga gisundan sa Caritas FC ug GPV FC isip first ug second runners-up. Sa Under 17 Girls category, Colegio de Santo Tomas Recoletos kun CSTRA mo'y kampiyon gisundan sa Julio Ledesma National High School kun JLNHS isip first runner-up ug Caritas FC isip second runner-up. Samtang special awards gihatag sa Tanyon College FC ug Caritas FC alang sa Fair Play Award, Best Striker nga nahatag nila ni Helen Cris Soledad ug Neil Ryan Lirio, Best Pivot Helen Cris Soledad ug Florence Agraviador, Best Defender Wincia Tumala ug Janino Ramirez, Best Goalkeeper nga si Precious Bacalso ug JD Manuel, samtang sila si Beatriz Antonio ug Paulo Sanchez mao'y most valuable players sa matag kategorya. Ang maong mananaog nakadawat og mga tropeyo, medalya, ganting salapi ug mga sertipiko. Ang syudad sa San Carlos sa Negros Occidental, pinanguluhan ni Mayor Renato Gustilo o mga sakop sa sangguniang panlungsod na pinanguluhan ni Vice Mayor Christopher Paul Carmona ni saulog sa ika-160 na anibersaryo sa katipunang lider o bayani sa Pilipinas ng si Andres Bonifacio sa Bonifacio Square Public Plaza ni atong Nobyembre 27. Sila si SP members Armando Laguda Jr., Dr. Jose Carlos Villarante, Victoriana Cabili, Mark V, ug Jeffrey Hidalgo, uban sa mga local department heads, barangay ug SK officials, veterans ug mga representante sa Philippine National Police San Carlos, Regional Mobile Force Battalion 6, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management at Penology, Department of Education, Boys and Girl Scouts of the Philippines, mihatag og bulak sa tiilan sa estatwa ni Andres Bonifacio. Ang mga magtutudlo og gawani sa Andres Bonifacio Elementary School mo'y mapahigayon sa maong kalihukan.
I-follow kami sa among official social media account sa Facebook, ang SCC-LGU Information Page, ug sa Instagram at SCC-LGUPH. Mamahimo usab ninyong i-check ang among YouTube channel, Vamos News, ug ang official website sa syudad, ang www.sancarloscity.gov.ph. Maukad to ang mga balita nga among nahipos. Ang ginagmay nga butang kon buhaton sa makadaghan mamahimong magpausab sa kalibutan. Hangtod sa sunod natong panag-uwan. Daghang salamat ug vamos San Carlos.